Hello guys, may hapon. So for today's video guys, ako lang na i-share kaninyo kaning ako ang naabot nga parcel from TikTok shop. So, mo ni atong gi-order guys. Una-una kani. Kuan na siya rubber band na 1,000 ka buok. Awa. Kada mo guys, lain-lain og color. Awa. Nice kayo. Ako ning repakon guys, then ibaligya na akong dire. Maghimo pa ko og kuana ni, mangita pa ko plastic nga sudlan para sa pagrepak. Kani pod. Diba? Hindi siya nga mga color guys. Nice siya, nice. Ching. Sing sing. Sing sing. Barato ra ni sa TikTok shop guys. Ya, ma-refill, ma-repack, mabaligya sang ma-afford sa mga puya, mga bata. Yan, napos tayo. Kauba na ane kay kaning bag nga pang girl. Atong i-open guys. I-check naton. So okay kay guys, o tanawa kay naka ziplock pa yung ang bag. So safe na, safe kay siya guys. Purple ang color. Ano siya? Yeah, ang diri guys kay ligon. Awa. Indot siya, may pa ana. Yeah, daghan og bulsa guys. Daghan og bulsa. Apa diri sa tubangan. Yan eh. 1, 2, 3. Bali 4 ka bulsa guys. 4. Bali 6 ka bulsa daan ni diri sa kilid o kanin sa likod. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 day guys. 7 ka bulsa da sa likod. Na atong i-check diri guys ang sa suod. Mao ni siya ang suod. Plastic siya guys, dili mabasa ang notebook, papel, libro nga dalon sa mga bata or iso diri sa mga bata kung mag-uwan, dili mabasa. Safe siya. Nya kaning diri kinay bulsa-bulsa. Nya diri naman pod sa bulsa guys. Sa pinakadako nga bulsa. Inga ni gyapon og tela, plastikon. Mao sa diri guys. Kani. So daghan og kasudlan, daghan og mga bulsa. Kanara guys. Barato ra kay ni siya nga bag. Available ni siya sa TikTok shop. Kung ganahan mo mag-order, i-click lang ninyo ang kanang yellow basket diha sa ubos. Affordable da kay na siya guys. Purple nya kaning isa kay pink. Pink or orange basta. Ano dagoy guys. Cute siya. Cutean, mas cutean ko ani niya. So sim gyapon siya og so ani kana simra gyapon guys. Nga barato po ni siya, barato kaayo guys. So affordable kaayo, very affordable. Nga order na mo guys sa akong TikTok shop. Order na mo, i-click lang ninyo diha sa yellow basket. Ora ni siya guys. Nangita mo bag nara sa TikTok kana. So
So guys, thank you for watching. Bye bye. God bless.